Hey guys! Good afternoon. Good afternoon na kay. It's 11 na. Mapipagtungtong sa 11. Happy today good afternoon. So, advance na lang ni. Again, good afternoon everyone. And yata sab guys sa laing sumpay ni nga drama nga mga kalag nga pangutan. Of course, bago ta mag-proceed sa itong pa-shoutout, I just want to share with you. Kung sa takaron, ako karon sa my bakery. Kung nga sa community, naga-connect og wifi ayan. Para lang sa wifi. So diri ra gud ko nagka-connect kay kaya mao ra mapud ang night sa wifi dinhi ha. And share ko lang no na ato nag-comment dito ang land bank. Dili man to land bank sir, nakahinumdum nako. Nakaron pa kadugay-dugay na nag-comment, karon pa di ko kahinumdum. Dili to siya land bank, blood bank. Kaya ang blood bank guys at bang sa mo ayan. So you can see mo na siya blood bank. Namang ginag-comment dito ang land bank. Wala ko, muna ako yung ginuhunag mayo ba na, asa man ang land bank? Land bank, nagito ako nag-ingkod-ingkod og kung na nakunuhunad din ko, hala, blood bank man to, kaya nga tubangan guys, blood bank. Ang padungag siguro ato nga, land bank. Blood bank, sir, na ako dari atubangan sa blood bank. Dari sa may canteen area, nag-connect na po ko dari og wifi para lamang maka-upload ta sa to ang laing sumpay sa tong drama. Ilabi na no na kanang mabihan ko sa bang drama na di ko maka-upload. Pagpasensya niyo na guys. Pero, kuhaan man po ko guys, kanang porsigido magyapon ko. Kanang ganing sige magyapon nag-upload. Kaso lang kayo na yung say guys na hinidyon signal like uploading and matungnan pa yun guys natong cellphone, malubat. So, mag-charge na po ko na. Siyempre, dito ta sa ward. Then, mauli ang akong cellphone guys, gabi na around 9 to 10 may nga na. So, tapulan ako na mag-connect og wifi, labi na akong ulan. So, mapuhon na po ko na mag-connect. Kung diin, busy po ko bagabunta kay maghikay o pamahaw. And at the same time, labi na pag Tuesday, follow check up ni Papa. And ako pang gina-share with you nga muli ay namin. I'm so happy. Pero, okay guys, palaw ang tanan kay ang tanan pagbutrigya po ni Papa. Lisod kay guys na maulit daw niya. Lain pa ang gibat ni Papa. Gani. Lain kasi mga sinultihan sa amo matod pa niya na burok ko mo siya gitiwas. Kaya ang biyahe guys 11 hours asa ka na. So dili basta-basta ang biyahe mo to nga dili kun may basta-basta pud makauli sa mo. Pero kay maski pag unsa na to guys kay ang enrollment maintain man jud na ko mo na jud na yung schedule mo na jud na so ang enrollment na mo 24 kailangan na jud ko na mo to dito 23 pa lamang. So sila ra jud mama diri ang mag-standby diri adi na jud ko nila makakilo. So mo to sometime na pata diri i-grab na nato guys kay sayra ta diri yo. Daghan kay tao diri mo na pasensya na. Ato init mag-overheat na pud karon kay init kaayo. Amo to dapit sa init guys nagpaitom charis. Basta guys init kay diri mala init karon. Basta may mampud guys o init pagkabuntag ng gabi ulan kay para pud lami ang atong pagtulog labi na pag ulan sa gabi ay kung igang pud kay guys oh my god brag maski pag mga siguro mga kadlawon magmasa kita kaigang kaayo diba dili ta makatulog sa pag igang kaayo so maayo po na magdumdum ang ulan at gabi ulan dili nagadumdum na jud ulan nagagabi na jud noon siya nagulan so happy po ko kay dili siya tagapuntag mo ulan kaya gabi, borag, ituyo jud ba na gabi jud mo ulan. Noon kay na may trapal. Pagagabi guys, ang mga trapal ibalik jud na mo na. Then pagabunta guys, luoy kayo kay mga trapal. Pang kuan jud, pang balik og higot. So, asol kayo pero agwantahon sa man nga nakipuyo ra man ta diya. So, kung sa ilang policy, maniging follow the policy kay kung di ka mo follow, ikaw jud ang maghawa. So, mato. Sunod na jud sa policy kaysa kita magbangal o katong pagalinong policy. Anyway, magbasa sa tagay sa inyong mga gipang comments ngadto sa drama nga Pamilyang Kalendrakas. Again, kani siya nga drama mo ang mga kalaga bumuton. So, basta di mangutanan nga nang dito maka nag-comment man sa drama nga Pamilyang Kalendrakas nga dapat ito sa mga kalaga bumuton. Kaya gito sa mga kalaga bumuton, nag-scroll down lang ko, nakita na ko dito guys na mas daghan ang comment dito sa Pamilyang Kalendrakas and ang atong drama pahuman na pud na. So, gihatid na lang pud na ako para pud mabasa guys ang nag-effort dito asa na komentaryo. Okay, so the first commenter guys na atong basahon. So anyway, bago ko mag-proceed no, share ko lang kung sa takar it's Friday. So if
days pagyapon siya guys mo daghan kay ta. As you can see, daghan jud kay tao. Pero ugma puhon is week and wala na kay tao kay halos na diri guys mga follow-up tsaka kanang nagpa-check up. Niyang gamay ra jud mi diri na nasa kuan ward or nasa ICU or na admin so gamay ra jud ang tao ugma puhon. Ugma pa. Karon kay na daghan kay nagpa-follow-up check up puno-puno jud ang maong dry ka sa ilahang hospital. So, puno-puno grade karon. Ara gani kay wala may follow-up check-up. Ang follow-up check-up every Martes lang may po. So, nayusahay na maghulot pa in town may isa kasi mana atin sa magpanog Martes nga mo nang kung usay na mga kinahanglanon. Amo na dyan nang humanan guys sa isa ng kadlok kay once a week raman so lisod ka ayon. Kasi magpaabot na pag isa kasi mana. Humanan na dyan yung isa sa kadlok kung na magani kasi. Okay, so magbasa sa atas ng mga pang comments ngadto sa drama nga Pamilyang Kalendra. The first commenter natong basahon si Sir Dads Vasquez 3 weeks ago. Ito sila nag-comment sa drama nga Pamilyang Kalendra. Matod niya diri guys, daghang salamat Radio Vlog sa Pamilyang Kalendra episode 97, 98 and 99. God bless us all. Thank you, Sir Dads. Ayan, nakailan na dyan ko ni mo, Sir, dili na ka, ma'am. Dili na dyan ko magkamali. Okay, guys, prosita sa laing commenters. I-share ko lang na naluto na ko dari gabing init. As you can see, ayan, as mo na ko magkakita. Paano? Ayan, nakita nyo guys akong napagtong. Bahala na sila. Kung mapagtong ka, sige, go. Okay, so prosita guys sa second commenters. The next commenter will be Sir Noel Bitsoya. 4 weeks ago, gito naghapon nag-comment. So, matod niya dira, si Aiko o si Ana, mauna si Marlon Matel, Kabudlan, idol. Si Aiko o si Ana, mauna si Marlon. Ay, abi kog Marion Matit, Kabudlan. Oo, thank you so much, Sir Noel. Thank you po sa pag-comment. Okay, proceed guys sa like commenters. Next commenter si Sir Ma'am Dad's Bus. Ma'am Lacedo, 3 weeks ago, matod niya diri nga, wow, makalipay nga, may upload na po kag papa. Nalingaw ko aning drama halol. Thank you, Ma'am Lacedo. Yes, nag-upload na jud po ta. Pero behind jud. From 16, laktaw, padulong sa 18, diba? 2 days na way upload. So, grabe. Masaman guys, na atong cellphone diriya guys nga isod kayo no. Okay ra ta na guys kung natay kasaksakan diriya. Natay sa kasaksakan pero ihatag ko datong cellphone gabiin na, di ba? Asol kayo guys gabiin nya mahadlok ko diriya magsuri-suri labi na pag itas James na kung mag-connect na direct wifi kay ako na lang isa magdiog-diog mahadlok guys. So mo to nga dinan jud ko mag-connect. Buntag na lang jud para ani buntag na guys. Again, thank you Ma'am Lazado. The next commenter si Ma'am Daniela Gonzaga. Okay, sunod na po na ito ni Basawan si Ma'am Daniela Gonzaga kay taas na ito ang pa-intro. Ano na guys, aming sumpay sa itong drama nga mga kalag na pungot. Just keep listening. Dawata kini, og panginom ka mga tanan, kika na ini. Kay kini, maong kalis sa akong dugo. Ambi ka! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaang kupa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito inyong? Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na to, tol. Ato na to ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan. Wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay akura ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karong mga higala ni ang sumpay na tusugilanon, mga kalag nga bunguton. Asa man din ang libro harunang? Daan di Padre Simon. Iyang
Nara siyang kwarto? Ala, Oh, yung come on. galas. Maog yun na butang nga wag yun ako hibaw eh. Mas maayo pa si Padre Simon na lang yun inyong istoryahon mahitungod ana para mahibaw-an yun ninyo ang kinatibok ang sugilanon anang libro ha. Chang? Unsa man na? Ha? Giit mi games gyud nimo si Bilhor? Giit mi games. Kay unsa pa man di ay? Maayo gani kay sa pudyohan pa siya na igo. Gipapunting ra bagid unta to nako siyang tiyan. Buslot gyud unta to iyang buliloy ba? Oh, come on. Buliloy. May kinakabuto dyan ay yung shotgun day. May kinakabuto. Ang angton niyo gigamitan man ako og orasyon. Pila ka bang shotgun nimo gida? Ha? Pila ka bang shotgun nimo gida? Usara oy. Ang bala unsa man? Dua. Yapon, kita sa dukmuk itlog. 1, 2. Amo na lang sumpay ana. Ay, unsa man imong orasyon nga gigamit day? Basta kay akong gigamitan. Nanganad naman gud siya nga di uplok atong miagi. Pero karon tanawa na si Kuwate gid noon siya nako. Giuplok na siya. Oh, ni uplok man to akong silato. Patay is. Gubot yun ang litabo ni. Oh, Gubot come yun. on. Unya day. Wa man kay na tabo ni Padre Simon. Ambot lang kaadto kay nagsapinday man tong midagan tungod kay gilubag man to iyang kamot og maayong bilhor. Mao ba? Oh, come on. Oh, mayro day nga imog yung sentido si Bilhor sa iyang pudyuhan. Ay mao man bitaw perti na kong It laguta. begins. Kay nakakita gyud kong gilubag gyud ang maayo ang kamot ni Padre Simon paingon siyang bukton. Paminaw gyud ako nung mura na gyud nabalik na gyud tong bukton ni Padre kay bipingit na gyud ka sakit. Tara. Come on. Ato-atoon si Padre Simon. Ato po ustahon kung naunsa na gyud siya karon. Oh, come on. Kinala nga magbantay tayo ni. Kay delikado og mukalit og asdang ang mga sakop ni Bilhor. Pagkuha mo og suka. Suka. Patay pa una. Galo na may suka, mama. Makatabang na ang suka para dali nga maayo ang imong samad iho. Hapdos kayo na. Agwantaha lang kay para na sa imong kaayuhan. Punyeta. Kadtog yung daday. Mo'y nakaingon ini. Aray. Pagkuha mo og baterya. Og dikdikan ninyo hangtod nga mapino. Ha? Galo na may baterya, ma. Maunay atong ihunad aron mo pikot dayon ang samad sa imong pudyuhan. Binangkal sa iro. Pag andam sa day mo og dagom og hilo ha. Saom lang dago mong hilo, ma. Ay syempre, ato nang itahi sa imong pornilyo para maayo dayon ka. Ay ang man sadug ato ng pasagdan nga nagkawil-kawil. Binangkal sa iro. Punyeta! Tabagi ko ninyo! Kumusta naman ang imong pamati, Padre? Okay ra ko, daday. Medyo di pa lang makaliho kaayong akong wanga. Kamot, tungod sa sobrang paglubag ni Bilhor na ako. Oh, come on. May siguro din nga magpa-x-ray ka. Ay, wala na kaso, Luis. Nagkasiguro kung nalisar gini. Paskang! Nasa si Paskang. Paskang po angay ning tabua, oy. Dako gyud kayo nga akong pasalamat nimo, daday. Way sa payan, Padre. Nakita man gid ako ganina gud nga plano gid ni Bilhor nga iya kang balian sa imong kamot at tubangan sa daghang mga tao. Mautong ako makaagwanta sa iyang gihimo nimo, Tre. Pero Tre, nabalag ako. Basinog ilang ipapiso si daday. Wa ko mahadlok nga ila ko ipapriso. Wala ba kay lisensya itong imong shotgun? Nga naman di ko lisensya. Kaya ngano, nauso ba rin ang lisensya ining dapita? Kaya mga sakop ni Bilhor nga nasa mga pistola, doon na din na sila lisensya. Tabla rin eh. Kinahanglan, kilili na to maibawaan nga matagkaroon ko niya. Basin og doon na ibuhaton ang kampo ni Bilhor Batok na to. Oh, come on. Magdahom na lang kita daanan eh. Nga doon lagi kagubot ng maabot din eh. Andam pa sa tanang higayon nga makigubat nila. Bisag unsang orasa. Pastilan. Unsaon na ron nato ini, Tre? Di magsilbi kung si Dagay ray dunay armas na to. Unya kita wa? Di tao, Dre. Oh, come on. May tingali nga kita sab. Doon na tayo atong panagang sa kugalingon. Oh, come on.
Kumusta na ang imong pamati, iho? Nagngulngol ang akong bordigol. Ay, maayo ra na, uy. Unsa man ako paglakaw ini ma. Hapdos man kayo ning imong gitahi agay. Ibikangkang lang ng imong tiil para dili masagiran sa imong buugay. Bikangkang ko Oo, bikangkang lang yun, ha? Mura na ko ini og bakang. Sobra pas bakang, iho. Kinahanglan nga imo ng buhaton para dili matandog ang tahi sa imong bordigol. Ay, kahapdos akong bordigol. Ingon anak gid na. Makalagot. Kinahanglan makabawas ko ini. Kadtong daday. Maugay manubag ining yang gihimo na ko ay akong bordigol. Ay, bikangkang lagi. Tatanang bakit pas kong lawas. Kini pa kayo iyang gisentido. Oy, Magda, my darling, o Ayaw ko kamang. pukti, Luis. Ay ko pukti, ha? Salamat taon nga mi balik itin taon ka din eh. Nahigug magday ka na ko, o kamang. Ako mahigugman ni mo, eh. Og di ikaw akong gianhi din ni Luis. It's impossible. Misamot mo ng taon kakagwapa ron, my loves, o Ay ko ba kamang. taga-tiki di, Luis, eh. Distansya na ako kay naglagot ko nimo. Ha? Uy, ano ko taon? Magda, welcome back. Welcome back di ay. Nalipay kay mi nga bibalik yung ka din eh. Na ako di patungod ni Papa og ni Mama, di gid ako mo balik dinhi. Luis, Tonyo, biyayo na ninyo ni Magda kay doon na istoryahan. Inighuman ninyo og istorya. Nasa tay sabutan niya, ha? O kamang. Kami ray magsabot ti Daday, wa mo'y labot. Nalipay kay ko nga nibalik din si Magda, Ton. O kamang. Bitala na si Magda is. Ay, mailawan kayo nga nahigugman nimo. Di makagwanta kung magpaisog-isog kay ningaon madahin siya nimo. Bitaw. Naibaw man ko ba? Nga nahigugma na siya nako. Magpasuko-suko lang na siya. Mom sa na si Daday, nahigugma na sila natong 2 taon. O kamang. Nahigugma lagi. Pero mas kuyaw ning ako is. Kay maninood man. Sa'yo maninod? Maninood ba? Ha? Huwag kagabantay, ana. Unsa man matinod? Ana ba? Kanang kuan. Maninod. Maninod. Unsa man? Maninood ko latap. O kamang. Tarawa sa resulta ron ni Bilor. Bungka ginoon ang dinoldog. Buha nga sa bitawan ng Daday. Bungka dinoldog. Isog magkayo ba kaliwat na siya og muros to? O kamang. Ambot na niya. Oy, asa na siya baliwat. Nga isog man kayo. Di madok. Sukol magani ginubatay. Toreton, may kay niya na si Daday. Sigurado ko nga nanay nga dagang kwarta. O kamang. Ambot na niya. Oy, asa na siya maliwat. Dilang. 2 days. Ah. Basig na siyang malita. Sagdi lang. Ako rin bahalang mo imbestigaran na. Balik lang ko natin sa itong topic karon. O kamang. Unta ganito yung iskutan nato kaniha? May tungod nagis libro ni Padre Julio. Ngayon nga ato nang matultulan kung asa nataguin ni Padre Simon. O kamang. May mayo isay. Unsa man? Ganun si Padre Simon ba? Oh. Pumisa man na siya alas 9:30. Di ba? 9:30. Alas 9:30. Unya ni hapon, mga alas 4. 4:00. Alas 4. Pumisal na naman siya kanang mga orasa. Atong sudlog ng kwarto. Uy, biing. O sabihin? Itaw no? O kamang. Mao. Marang ni kayo nice. Nga atong yung suhiron ang iyang kwarto kung asan gibutang ang libro ni Padre Julio. Sige. Timingon na natuton ka ng wagi magkakita na to. O kamang. PI. Tip niya. Patikis. O kamang. Ay, kana. Bansay-bansaya lang ang imong kaugalingon sa paglakaw-lakaw aron maayo dayon ka. Pero agay-agay. Lain man kay akong linaktan, mama. Bakang naman kay kong tanawon. Ay, okay ra na, uy. Agay. Kay maanad ra ka anas kadugayan, Agay, ako. ang akong bordigol. Agay. Gipakauwawan di ko ning Daday da. Agay. Maunang babayhan na ang nagbunog sa akong naong. Asa karaman unya. Delikado ng babayhana, iho. Kay permi man di ay magdag shotgun. Ang akong nahibudngan. Kung anong nakabuto mo tong iyang armas. Agay. Ay, kung doon na'y bala mo, butog yun. Pero di, mama.
Bisag doon na pa'y bala. Ako matong gigamitan sa akong gahom. Wa ko magdahom nga. Kalit may butog na igo yun ko. Mao nga ayaw lagi pagkumpiyansa. Kay delikado. Ilabi na nga naan nila ang kupa karon. Sagdi lang. Karong inabaw na ko nga. Makapabutog na siya. Ako na kanang pangandaman sa sunod. Nga mo kagaryod ang iyang armas. Kanus apakaha nga makabahos taan ng mga tawhana, iho. Hapit na, mama. Diyoteng pailob lang. Sobra pa unya ang silot nga akong ipahamtang kanila. Usa sa akong gikabalakan karon og maayo, iho. Mao ang imo mga sakop nga mibiya na sa atong pagtuo. Wa ko mag-uol, ana. Kay muabot ang adlaw nga kita ra gihapon ang mudaog ug magmahay gatong mga inutil nga mitraidor ka nato. Dili na ko makapaabot og dugay nga matuman na kanang higayuna. Gusto kong makasaksi sa atong kadaugan, iho. Hapit na! Hapit na, mama! Wa ko mag-uol, ana. Kay muabot ang adlaw nga kita ra gihapon ang mudaog ug magmahay gatong mga inutil nga mitraidor ka nato. Dili na ko makapaabot og dugay nga matuman na kanang higayuna. Gusto kong makasaksi sa atong kadaugan, iho. Hapit na! Hapit na, mama! Diin man mundo agikan nga kalit man lang mukawa. Diha rabis unahan to nyo. Uy, o kamon. Unsa man ang mga karton ngayong da? Oh, para imo na, Luis. Uy. Pistola, o kamon. Para sa nini mo to nyo. Damo yun. Wow, kalibre ko rin tayo ising ko. Hala ka diha. Pana, sinawag ko na ni mga pistola, hagod. Asam tam, nulis na? O Uy, kamon. pagtarong da, Luis, ha? Bida sa diyo ka magdaway. Di man ka magkumidahan. Pero yun naragot. Nga namalit mo ini, ha? O kamon. Di ba mao na inyong gipangita? Nga tamling sa kaugalingon? Di na ba masugot si Padre Simon nga magdatag mga armas da? Unya, be. Kung dili ta magdag panagang, unya atakunta og kalit ni Belhor. Unya magdag basuka. Unsa may atong ikasukol niya? Sakto lagi ka, day. Pero niya amang ta magpuyos kung binto. Pari may tagya din eh. O kung gusto mo, mamalit na dito sa lukay-lukay. Na, samot kung mo balik ta dito. Sigurado yung mabusahan, tas mga ambusahan ba? Ambusan ta nis mo. Ambuson ta? Ambuson ta sa mga sakor, Bilhor. O kamaw. Una, bitaw. Ha? Bita lang din eh. Kaya makayaw na yan, or matagsod. Si Belhor na yun. Pero, ang iyang mga sakop, di pa makagwanta og so din eh, kay bahuan kay sila sa palibot. Nakasabot ko sa punto ni Padre Simon. Pero, nahibaw ko masabtan na unya tani ako nga nung ato ning gihimo. Pero, time para guno na magda. Tingin man mo kwarta nga, nakapalit man mo ini. O, come on. Inutang nila mo, Luis. Ha? Oh, imposible. Di ko mutuwa na katarungan na, oy. O, Ay, di come na on. importante, uy, kung diin may o kwarta, ang importante nga naata ikasukol nila ni Belhor. Unya, wa man nilisin jabis. Ikaw to nyo, no? Ha? Sige pa lang yung kagisgot analisin siya, uy. Ha? Ayaw magkalimot nga kining atong away, batok nila ni Belhor, gubat ni sa mga armas nga way lisensya. Ay, saklakautan, di tasin mo. Sakto, daday ton. Sakto. Oh, wala mo na Awan mausulit mo siya. Kadiyot. Wala mo mausulit Pila man siya. nagkabuok. Upat man da. Sakpor. Uy, paminaw sa mo. Come on. Naata sa emergency nga sitwasyon karon ha. Tawag ni sa panahon nga kinahanglang ato ginibuhaton. Kay kung mag-agad pataan ng lisensya, maabtan patag sunod tuig o posible pa nga dili ta maisyuhan og lisensya. Mao cute. Mao nga kung nag-uol ka ton, Tonyo? Nga wa tay lisensya ug madakpan tas mga pulis? Ha? Ayaw ka bala ka. Magpadakop lang tanan. Oh, come on. Basta sa tuhan yun. Oh, come on. Dre, Oh, Lourdes. Dre, ni anasab si Cora. Ha? Ngano? Unsay tuyo ni Cora? Nagpakiluoy nasab siya, Dre. Gusto ko na siya makigsulti nimo. Makigsulti? Unsa may ang isulti? Na, nagsige pa na siya balik-balik din o magpakiluoy kapasayloon na lang kuno siya. Hain man siya karon.
Daada sa kilid sa simbahan, Dre. Dool sa ikaduhang pultahan. Ing na siya nga naa pa ko'y daghang trabaho. Pero Dre, nga man si Cora, makayano-yano magsuti niya sa simbahan. Oh, wa ko mahibaw, Lourdes. Di lang taangay mo kumpiyansa niya kay inahan ra ba siya ni Bilhor? Sige Dre, ako siyang balibaran. To di ay. Pahibaw sila si Biloy ug Norman palihog. Kay magmisa ko karong hapon. Sige Dre, ako silang ingnon. Saman, nakasugod na silang misa. O, come on. Uwis. Mo pagsugod. Aninawon una na to ang palibot kung wabay laing tao nga nakakita na to. O, come on. WT. Si Bulyoti. Wa, ton. Kay mingaw man din ni Loyo. Siguradong, way, makakita na to. Okay, tara. Hinay-hinay tag-aginod paingon sa taas. Aron magkasude yung sa kwarto ni Padre Simon. O, come on. Duwata ning Master Key na to. Kay papor mo yung guys. Kay ikaw may naadura. Ikaw may nakunan ako. Diha, sige. Tepaw na. Okay, murag dunay tao nga. Napaingon din eh. Kalipot ka sa haligi. Kalipot ka. Asa naman to? Asa naman to? Murag wa mula ko sis. Oh, come on. Kinsam ka to. Ambot lang. Bad sinog sinang Lourdes. Magdalita ton. Kinalang nga magkasuda yung sa kwarto ni Padre Simon. Ayaw, kayo mo masakpan ta. Nagkasuot na yun, guys. Dahil tinatanawas kabinet ko nabay mga libro. Dali, come on. Yun na is. Manguruso na ta. Kaya doon ay prosepiho sa lamisa na anatanawa. Lord, pasilo kami. Di intaw may mga awat din ni. Oh, come on. Waman din is. Doon ay mga libro din eh. Pero unsa pa ni? Ayan na. Breviary. Og niya sa delivered. Uy, di na mauton. Come on. Mag-ambahan. Okay pa ng uban dia. Okay pa na. Okay naman. Okay ba? Okay pa ng uban dia. Ilang ulit na mais. Ako tanawon ako. Paton? Wad ni. Basit doon ay mga sikretong taguanan ng mga bongbongis. Ako nang gisuwayan og dutot ang mga bongbong pero wag yuton. Oh, come on. Sa magkadi ay asa man. Asa magkadi taguin ni Padre Simon. Mangukay pa ta. So iron pa na to ang palibot. Oh, come on. Magdali tayo. Kaya masig maaptag na ni Padre Simon din ni. Diin man mo ganina. Nga man mo maapil sa misa ni Padre Simon? Dito mis gawas day. Narami di palit ka diot. Nakatambong man misa-misa ganihaday. Pero di arami skilid. Kita mo gani ninyo. Oh, come on. May noon. Abi na mo og diin na sa paingon. Di ta kapataka o gawas-gawas o parona. Kay dagan pa kayo ang nagdumot na to. Ilabi na ang mga sakop ni Bilhon. Mga pitaw. Delikado kayo nga magpataka at aglakaw dito sa gawas. Labi na karon nga miinit na og maayo ang dugo nila ni Bilhon na to. Oh, come on. Hay. Pero ikot tutok na. Kinsa pero gusto kayo nalukot? Alala. Nang Lourdes man ron. Uy, abli. Nang Lourdes. Ginoo ko na! Ginoo ko! Kadang-kadang mong dugo! Agakan ninyo sila! Dali! Pasok sa kwarto! Nausap mo ka nang. Anong nagadugo man ang imong tiyan? Oh, come on. Tunggap kong Cora. Unsa? Lagi dunggap ka. Oh, come on. Hain man si Cora! Ito pa'y sa simbahan. Kikuha niya ang yawi sa tabernakulo. Panuway! Idunol na ako siya, Antonio? Hambid, hayon! Magda, tabangin palihog si ng Lourdes, ha? Uy, hala. Yaan mi ninyo. Mubalik kami dayon. Tara, atoon na to sa kurangot. Niya, naabli na gid nako ang tabernakulo. Ug niya na sa bangko pa. Ayaw na buhata, Cora!
Aday! Oh! Ako ni! Ayaw yung pangahas pagkupot anang kuba aron dili ka maimpas kung gabi una. Nga, ayaw nagbuhatan nang madiskuido ka na o kamon. Ay, dili. Way magbuot na ako tungod kay amo kining kupa. Kami mo'y tinud-an na yung tag-iya ini. Cora, Oh, padre. ayaw nagbuhat, Cora. Delikado kung imo ka na magkupta ng kupa. Mamatay ka niya na. Ayaw ko ninyo, Pogi. Palayo mo na ako. Ayaw mo pagdool na ako. Cora, uspon ko. Ayaw o hikapa ang balaan kupa. Patuon ako. Mamatay ka kung imo ka na hikapa. Ah, bakakon! Palayo mo na ako! Palayo mo! Cora, ayaw! Ako ni! Kainit! Kainit sa kupa! Nabaso ko! Nabaso ko! Ayaw o hikapa ang balaan kupa. Patuon ako. Mamatay ka kung imo ka na hikapa. Ah, bakakon! Palayo mo na ako! Palayo mo! Cora, ayaw! Ako ni! Kainit! Kainit sa kupa! Nabaso ko! Nabaso ko! Ayaw, Cora! Ayaw! Kainit! Kainit! Oh, alaot nga Cora. Critical gid ang kahimtangin ng Lourdes tungod sa kalawom sa mga samad nga miigo sa iyang mga vital organs sa tiyan. Kinuo ko. Kaluoy ni ng Lourdes. Nadamay in taon sa kabuang stimonyo. Natimingan yun in town sinang Lourdes. O kamon. Sa magkitay pong sa doktor. Gamay na lang gid kuno kaayo ang chance nga mabuhi pa si ng Lourdes. Gani ang doktor niingon nga milagro na lang gyud kuno sa Ginoo ang makaluwas niya. Uy, pilam de kasamad ang iyang naangkon magda. O kamon. 5 kuno ka dinunggaban ang miigo gis iyang tiyan. Grabe giday no. Nayawaan giday tos ng Cora. Yawa gito siya. O ang iyang kinabuhi, dili papaigo nga ibayad sa kalag sa inosente niyang biktima. Pastilan. Di ko dahil nato na hibawan ng panahon. Wag ko dahil ito mahibaw kung unsay katapusan sa itong kinabuhi. O kamon. Bitaw. Wada bagdahom nga sinang Cora. May mo rin abo. Sa iyang kamatayon. May mong abo. Unya karon sab, namiligro ang kinabuhi ni nang Lourdes. Mag-ampo lang ta para ni ng Lourdes. Basin pa di ay ug na milagro nga mahitabo para niya. Lourdes, nakadungog ka pa na ako. Kupti ang akong kamutog. Paliho ka ang iyong mga tudlo. Kung nakadungog ka na ako. Very good, Lourdes. Dalaygon ang Diyos. Pagmalikon, idagyan ming nag-ampo para sa imong kaluwasan. Sangpita siya. Kay naara siya uban ka na to. Naibaw ko nga dilitan niya pasagdan. Ang iyang espiritu niya uban ka na to sa kanunay. Mao kanay panaad na to. Ngayon kitang ubanan na hangtod sa kanturan. Salamat kayo, Lourdes. Salamat sa imong kaisog. Padre Simon! Bilhor. Sobra na kini yung gibuhat, Simon. Wa ni daw tang gibuhat, Bilhor. Unsay gibuhat ninyo sa akong inahan? Wa ni daw tang gibuhat niya. Kagustuhan niya ang mahitabo. Bakakon! Inyong gitabangan ang akong inahan. Bilhor, palihog lang. Tanawa kung unsay gibuhat sa imong inahan ngadto ni Lourdes. Ayaw na pagdagkan pagkatalungan pa, Simon. Sala nimo ang tanan. Kung ituman ka palang unta sa tong sabot, sukad pa kaniadto. Dili unta maingon ini ang mahitabo. Wa ko'y gisaad nimo, Bilhor. Batakon kang pareha ka. Mas gipili yung kagubot kaysa kalinaw.
Kung giuli pangunta ninyo din ako ang kupa, nagmalinaw na unta kita karon. Pero unsay mo gibuhat, ha, Simon? Daghan ang mga tao nga naangin sa inyo mga kabuang. Di ta magkasinabot sa ingon ining punto, ha, Bilhor. Sobra na kayo kanyang gibuhat nako, Simon. Ilabi na sa imong mga sakop nga nagbinuang nako. Magbayad kamo ni ining tanan. Way sukod sa baho, Simon. Akong isaad nga hutdon ko kamong tanan. Paskang! Paskang. Ay, o come on. Ay, Paskal isura ini, ois. Lisod kayo. Sa tibok na kong kinabuhi. Karon pa ko makasaksi og mga katingalahan nga nahitabo. Bitaw, bitaw. Tinood lagi ng gisulti ni Padre Simonton. Nga kanang kupa, gamhanan yun na. Di yun na makaduol o makahikap ang mga panuay, anak. O come on. Masunog yun, masunog. Mahimong abo. Ha? Uy. Mao dahil di yun makayunlian o kuha si Bilhor anak karon. O come on. Nalipay ko. Unya, nalipay ka sa gisulti ni Padre Simon. Ha? Naana sa iyang tinud-anayng bay ang kupa. Mao maglisod na gyud sila sa pagkawat ini. Pero, Ton, pastilan. Nakapungutan na ako aniton ba? Ha? Diyon sa kanan nila pagkuha kaniya to ang kupa, no? Oh, come on. Nagit sila gihimo kapagi. Mao na Mao na tawat na nila kaniya to. Aha. So, ang gingon ni Padre Simon, nga magbantay ko no tantanan. Kay basin og kita na sa niya hinoy biktima o gamiton aron sugoon sa pagpakuha ng kupa. Oh, come on. BSI. Nga, nanasambay SI. Bungot ito'y? Bangag sa ilo. Ay, huwag yung pagkapira. Delikado. Manto na ba ni Padre Simon? Ha? Kadtong mga huyang kuno, mo'y sagad biktimahon sa Jawa. Oh, come on. Huyang ba katon? Puyag. Ligon po din taon kay ko Ba't kung pa kayo ko, og di ko masayon-sayon og tintal sa Yawa. Labi na gyud karon nga nagbinutaan ako. Very good, Ton. Very good. Oh, come on. Ikaw unsa man ka? Huyang o ligon? Ngano katawa man ka, Sa may tanaw ni muna ko, Ton. Oh, come on. Ano ko na mo, wala kang bayot. Wah, simba ko. Wah, nga gini mo, Ton. Muli ko yung mga. Bita, Ton. Kining magbantay lang kita. Oh, come on. Break. Bibi! Ano pa bibi? Balik na datong timais. Wa patamhuman sa itong misyon. Kinahanglan nga makitaan dito nato ang libro ni Padre Julio. Kay tuwa dito ang tubag sa atong mga pangutana. Karon, kung ganong wa pa yun mauli, sa atong gayimtang. Oh, come on! Makita ni mo, Padre Simon. Naupos na akong pasensya kanimo. Ikaw ang imbasulon ining sunod-sunod nga mahitabo karon. Tuling! Tuling! Pandama ang tanan tong mga sakot. Kay ugma! Doon na kita'y dakong himuon. O sama na gaon? Maghimo kita'y dakong kasaulugan sa atong seremonyas. Sunugo na to ang tibuok santil mo. Sunugo na gaon? Oo! Doon na tong pamatay ang tanang mga binilanggo dito ug atong ihalad sa tong labang Diyos sa kangit-ngit. Oh, sige, gaon. Ako pa'y baon ang kanan. Ipalanog ang maong balita nga maabot sa dungga ni Padre Simon aron magpangurog siya sa kalisang sa atong paghimuon tungod sa kagahi sa iyang o. Patuman na gaon. Luis! Tunyo! Uy! Oh, Magda. Oh, come on. Anong gikutasan man ka? Doon ay gisulti si Norman nga gilad nga balita. Unsa man, Magda? Sunugon ko ni Bilhor ang tanang piniriso sa santil mo. Oh, come on. Karon na ng balita ang Magda? O, day. Agi ko nung nagpanimaos ni Bilhor sa nahitabos iyang inahan. Nahibaw na ba si Padre Simoniana?
tuan ako nun si Padre Simon sa kapulisan. O gipahibaw niya si Hepe, mahitungod ang balita, ah. May noon, Magda. Aron mulihok dayon ang kapulisan o kamahon. Panahon na gyud. Kinahanglan nga mulihok na kita ini. Nya, relax lang dayon, relax lang. At least, napaibaw sa nadayo na to, Sipi. Napaibaw na dayon na to. Ay, sila na'y maghimo sa tumang aksyon ining problema. Kinahanglan nga mulihok sa tag-ato. Kay kung magsikitag ingon ini, dili kita makatabang sa mga inosenteng biktima ni Bilhor. Ilabi na gyud si Ernesto ug si Tia Diling. O kamahon. Pabuto na nato si Padre Simon aron makahatag siya nato og update bahin ining isyuha karon no kamahon. Luis, kung magsikitag agad ni Padre Simon ini, mahutdan na kita sa oras. Hangtod nga tulisoko na nga tong konsensya nga wa gyud tay natabang nila. Onya, Padre. Kumusta naman? Kalma lang mo. Naka-alerto na karon ng kapulisan. Matod sa hepe, buhaton nila ang tanan kutob silang mahimo nga maluwas nila ang mga piniriso dito sa San Telmo. O kamahon. Nabaw na ba sila si Hippie, Padre, kung unsa ka peligro ka na napita? O kamahon. Dugay na silang nasayo niya ng tanan, Luis. Og, mao ka na rason kung ganong di sila makadali sa pagsuod dito. Kaysa lakbitan palang daan, halos ang lukop nga lumad niya ng mga dapita. Mga ulipo ni Bilhor. Tinood na, Padre. Delikado yung kayo. O kamahon. Dako yung kagubot ang may tabo kung himuo na ang operasyon sa mga pulis sa pagsud ng dapita. O kamahon. Oh, mag-ampo lang kita nga maluwas ang katauhan sa Diyos. Doon ako'y suggestion, Padre. Unsa man ka na, daday? Mahimo bang muapil mi sa misyon? Tugote mi nga makatabang, Padre. Kay una namang buhaton nga misyon. Mao ang pagpatay ni Belhor. Daday, wa ka masayod sa imo mga gipanulti. Kaya nga no, Padre? Wa ka ba'y salig na mo? Dili sa inyo niya nga, daday. Pero dili pa panahon aron inyo ka ng buhaton. Kaysa ito nang gikaingon, kung inyo ka ng buhaton, mas daghan pang mga inosente nga maangin kung si Bilhor ang inyong patyon. Mahimo ba nga pasabton minimo ng istorya, Tre? Nganong daghan man ang maangin nga sira may among patyon. Padre, palihog lang. Tug-ani mi sa bugat nga rason kung nganong dili gid mahimong patyon namo si Belhor. Tama. So, dapat yun guys, no, na si Padre Simon mo share sa sekreto nganong dili mo jud angay nga patyon kay si Bilhor. Unsa man jud naang nga Bilhor. Nganong di man jud siya pwede nga patyon, di ba? Anyway, share ko lang kung asa ta karon. So, last upload na ko no na gi-share na ako na niyong kong muli na may actually gahapon na to pero dira ko kutob sa mga kayo tungod kay hapit na ang among enrollment. So see you kung kisay makita na ako mga solid listeners, may love shout out to you. And ayan, naghunong ko daya sa mga kayo. Then ang akong parents lagi to sa Santa Ana ni uli na gid sila. So farewell na lang ko sa mga friend gito sa kupo gani makamingaw pero matod palagi nga lumalapay lamang ang tanan. Di ba, be? Oo. So, kung kauban, busy kayo siya guys sa iyong pagtuon. Yung giko best ed English, di basa-basa kay ang board exam. So, naka-decide ko, kaya ako ang course job, best ed math. Then, nakakuan ko, nahuna ko nga, pag human akong eskwela, dapat makita di kong trabaho. Kaysa naman ang kuan guys, magtuon na po ka, and wapaka-sure ko makapasar batana. Mo to naka-decision ko nga lahi na po nga course ang akong kuhaon. Administrator na lang akong kuhaon. Nalang good. Nalang na. Dito mas gina akong kuhaan kay nindot ang course guys na di na ka mag-board exam. Sa kay kalayanan na tungod ba kay mas higher ang salary sa teacher? Or siguro na difference pero gamay ra po siguro no. So mo to naka-decide ko na administrator na lang kahit pwede na ka maka-apply dayon. And mo po na i-open ng mga course sa mga kapatchmate sa una. So, kapoy na good guys no na bis gani human nakikuan. Depende lagi po na. Pero sa ako alang kay nakita na ko gito sa SPMC. Gani na uban gito guys na pag mag-eskwela diretso sulod. And nakalindot lang po kinatay backer. So, munta kong gipaning kamutan na makahuman ng jukog 4 years and pwede na ako mga apply din na sa SPMC.
Ang tana, pansinan mo ko, hindi ako pansin. Nakalimpag ka na siya na panahon ng 4 years. Makalimutan siya sa kuha. So, sa karon fresh pa, syempre makainamdum pa siya sa kuha. Pero, for 4 years, I don't know kung if she still can remember me pa. Kaya di ko makasure, no. Syempre, gado ganyan 4 years. Pero di pa taka siya makamanduta na upat katuig. Kami rin yung akong taling-ulingawon lang ang katuigan, ang kaadlawan, and di lang kayo stress ang atong mind. Kasi kan si guys, may matais. Namurot pa siya, no? Kay natulog ko. Sa itong oras at be? Alauna na to, alas 12. Actually, sa'yo ko natulog sila. Alauna na nagito sila nakatulog. Ako, sa'yo ko natulog. Kay katong kagabi, guys. Ay, dili kagabi. Last. Sa takaron. 19 at ato 19. Abilar tanawa dito tayo tulog. Tungod kinaglaag miss ako ang ka-neighbor mate gito sa Kubo na nagyaya na manglaag ni tungod kay syempre na nisakyanan kabalo na sila na mauli me. So mo to nagami na magnilaga guys, and i-share na ako unya sa caption ang mga pictures na mo gito So I'm pretty sure guys na maka-comment kayo magito, hala pagkalaaga na man din ni Charis. Tungod kay dili pa tayo sa janting and sige pa tag-vlog. So sa kayong panahon, dahil po kayo guys, amintin na lang ka sa Kubo, no? So, mas maayo dito po samtang mapaka-eskwela, laag lang sa. And po, kung maka-eskwela na tagsugod, ang imo pagkalaaga, nurse, ipuyo na gid na. Like, ibutang na gid sa tamang nag-aaral. Bitaw. Sa karon na bugod na guys, ang dili pa kita ka kung ano, kanagaling concentrate. Lusot po, kumundaling eskwela. Pero sooner, kung makistart na ang klase, oh my God, makita niyo guys na si Aiza, maintain na lang naka-cellphone, maintain na lang nasa sulod, damutin ang mata, ang bugas na pula, di puti, charis. Mansala na siya magic. Miracle. Bitaw, mag-behave na ta, kay mag-focus na ta sa itong eskwela, sa pagbablog. And that's it. Katong ni Agi guys, sa pong eskwela, karon, syempre di pa man tayo boy estudyante. Ang atong fokusan, ang lagyot. Laag, charis, burg na ng kwarta, no? Laag nga way kwartahay, di ba? Magtuon ta guys, og laag nga way kwartahay. Na magpalibre na sa itong kaob. Ito, sige na kong palibre sa akong kaoban. Charis, mula agad na kanang, sakto lang pamasahe lang, that's it. Di po to, laag na kanang kwarta ay good. Laag lang na kanang, sakto lang na makalaag. So, share ko lang muna iyang BH and mangita ko o BH puhon. So, pag man ako enrollment, siguro unya, it's July 22, 2024. So, basin, ugma guys, mangita na mi ugma ba or unya, dali raman po na kay i-view raman. So, unya siguro i-view naman guys, ang mga BH, kada ma-afford sa itong bulsa. Ang tanan na guys, so, makita taong tanan safety po. Kay lain kay nang matugkag guys, hindi safety kay mo huna guys. Sige ra gunahuna nga lang makatulog ka. Kay kakatarog tulog sige gunahuna. Kaka-overthink ni mo buta sa napatulong, diba? Okay, proceed guys sa itong drama nga mga kalag nga bungoton. Napansin na ba nyo guys na nagka-lindot na good guys ang ato ang drama. Kaya siya nga part guys, mas ginahan ko. Naging palaban na guys ang ato ang side, diba? Kumbaga dili na siya tunto na gidawdaog ni Bilhor. Ikan si Bilhor guys, kanang kumbaga grabe ka abusado kay guys, no? Karon guys, di na siya abusuduhan kaayo kanyon man. Na ay daday guys nga isog og dugo. O sa tao pa na isog og vouchers. Kita, isog kay si daday guys, no? Dili ka na ganing basta-basta ni mo maapi-api. Kay gani matut palagi nila masipag dili pa niya nandunggan guys ang Bilhor or kanang igalit yun ni Bilhor. Maujog na si daday isog sa lang lugar. And gito lang ko na ko ano katong nakoy iba sounder na mga lindot ng mga istorya bahin sa ilang gipang istorya. And matod pa guys ni Kuan Kura samtang ng istorya sila Bilhor guys, no, na gusto jud ko no na makasaksi si Kura sa ilang kadaugan. Are you sure, Kura? Are you pretty sure? Guys, nalahi na dyan ang unahuna ni Kura, no? Kana ganing, nakuha na dyan siya gito, guys, ba na? Nakuha na dyan yung unahuna, guys, na mapabilong gito akay Bilhor. Kana ganing napakuha na dyan siya. Kanang, wala na dyan siya napatog dito, guys, sa tambag ni Padre. Kumbaga, nadani na dyan siya gito siyang anak. Nagani, matod pa ni Padre na ang sulod siyang kuhan siyang anak. Wala na.
lahi na ang kalag na nisugod sa iyang anak. Kundi si Bilhor guys, ang pinakagamhanan sa katautan. No? So, mo to, na nadanid yun si Cora, iya madyong anak. Baga ang lawas siya anak. Siyempre, pag makita ni mo gisigingan ng anak mo, bukuan dyan kasi anak ko eh. Niya, matod pa ni Cora guys, kay di man sure ko ano, nisulong dito sa kuan simbahan. And tungod kay obsessed kay siya guys sa maong kupa, ang gibuhat niya guys kay gikuha niya among susi. Syempre di mo po naihatag ni Lourdes basta-basta no. Ang gibuhat ni Cora guys gisaksakay ni si ang lawas, di ba? E nga na nakadaotan si Cora guys. Kanang nabura na siya napalisuan guys ba? Sa kanang mga istorya na kuan na jud siya nabihag mo ang iyong nohon. Sorry, sana all. Alam mo tayo naitabo guys na sa wala damhin na pagkahitabo guys no, iyang gisaksak kay si Lourdes. Ang mo to na hospital si Lourdes o gitabang nila. O aside ana de guys, kay gusto man yun ni Lourdes na makuha ang aw ni Cora ang maong kupa. Ang nahitabo guys, nakita nila padre o kadaghanan, nagikuha jud niya og napasok ni. Og mo nahitabo guys na nahimo siyang apo. Di ba kuyo kaayo gamhanan jud kay ang maong kupa guys. And matud palagi si mo na mamatay ka kung imo nang kuhaon ang kupa. Alaot nga Cora, di ba? Tungod kay gahay kay ulo di mamate, matud palagi ni Cora nga to kay Simon nga ay bakakon, o di ba? Kaysa may naging bakakon karon na himo na jud noon siyang apo. Kay mo na di balagi mapatuo sa istorya o kanipot si Bilhor na wala kanang tungod sa natabo siyang mama, wala nang kuno sukod. Why sukod sa balo Simon na hot doon na tamutanan, di ba? Naka-istorya si Bilhor guys tungod siyang panimalo siyang mama na hot doon ta jud mutanan. Sumana niyang decision guys, sumoto na hitabo nga ang katom nga kinulong niya ngadto sa San Telmo iyang sunugon tanan. Og lakip na gito guys ang tauhan ni Simon. Diba? So kulbahinam na guys ang sunod na mahitabo. Og syempre kani si Magda guys, mao pud yun itugan gituan nila sa site sa simbahan. So nakaibala na jud doon sila tanan, matud pa ni Daday na gusto siya maapil sa maong mission. Kay number 1 jud kuno guys na unahon niya mao si Bilhor. Pero giingnan siya guys ni Padre Simon na dili ayaw jud na buhata. Kay ngano man padre, na jud kuno akong rason ngonon dili pwede mapatay si Bilhor. Ngano jud ka? Mo na tatangan guys kung anong di jud pwede mapatay si Bilhor. Manang be updated sa itong mga upcoming dramas kay maski ako kasayod sa sunod na sumpay ani nga drama. Manang be updated po. Sa mga pa na subscribe na guys sa itong channel para matagaan mong notification nagikan sa ako. Sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment sa baba guys para ito na mabasa inig pa-intro sa itong mga upcoming dramas. Anyway, kato siya itong pa-intro, kato patong ni Aging adlaw. I think 2 days from now or 3 days from now. So, makita nyo na pami ato sa SPMC. So, karawa namin sa SPMC guys. Mara to okay ka-share. Again, this is Aisa, ang iyong Lincoln. There are guys. Goodbye guys and God bless po.